Ang pito ka kasakit gibatbat ni Sister Maria Faustina Kowalska na ilhan nga disciple of mercy nga nabuhi gikan sa tuig 1905 hangtod 1938. Mao kini ang pito ka bung-aw sa impyerno. Ang una nga kasakit nga naglangkob sa impyerno mao ang pagkawala sa Dios. Ang ikaduhang kasakit mao ang walay katapusang pagbasol sa konsensya. Ikatulong kasakit nga mahiaguman nato dito sa bung-aw sa impyerno mao ang kahimtam sa kalag nga permanente. Ang ikaapat nga kasakit mao ang kalayo nga matuhop sa kalag hangtod sa hangtod. Usa ka makalilisang nga pag-antos tungod kay kini usa lamang ka espirituhanong kalayo nga nisiga tungod sa kasuko sa Dios. Ay kalimang kasakit mao ang padayon nga kingit-ngit ug usa ka makalilisang nga makahuot nga baho ug bisan pa sa kangit-ngit ang mga yawa ug mga kalag sa mga gipanghimaraot makakita sa usag usa ug sa tanang kadawtan ug sa uban ug sa ilang kaugalingon. Kaunom nga torture mao ang kanunay nga kauban si Satanas. Ay kapito nga kasakit mao ang makalilisa nga pagkawalay paglaom pagdumot sa Dios nilaan nga mga pulong mga tunglo ug mga pasipala. Dungag pa sa atong Ginoo ipahibalo sa makasasala nga siya pagasikriton sa tibuok nga kanturen sa mga pagbati ngayang gigamit sa pagpakasala. Gisulat ko kini sa sugo sa Dios aron walay kalag nga makakitagpasangil pinagi sa pagingon nga walay impyerno o nga walay tao nga makaadto didto ug mao nga walay usa nga makasulti kun unsa kini unsa ka grabe ang pag-antos sa mga kalag didto. Mao nga mga igsuon samtang may panahon pa gamiton nato ang panahon nga maglikay kita sa pagpakasala kay tinuod gayon ang impyerno.